itlog kag rice. Morning! Ayan, iyahan. Mahaw. Pamahaw. Mau kay mabay ko dugay-dugay dong ganon. Kaya ako naman, tatlo na rin. Pagkerte. Apat dulu. Kunya mo pa pila. Dua-dua lang po ako. Di. Amo na ako? Uh-uh. Pang 30 na ni. Ha? 30 na? Oo. Duty ka ako? Wala, bayad mo ganun. Ay, ano si Bong Merkules? Sel! Good morning, Christy. Mahaw. Cute. Dan tamsak. Balo. Pabalo sis. Di maklik. Di maklik. Pabalo. Ayan na. Okay. Paano? Hindi maklik. Add order. Add order. Okay. Then tapos ano? Tapos
Tapos add moderator. Nakakano, hindi ko kabalaw. Later na lang. Sulat ko lang. Sulat. Okay, hindi ko kabalo. Kabalo mag-add. Ha? Hello, Rogelio. Good morning, pamahaw. Christy. Later, Christy, add kita. Hindi ako kabalo mag-add subong. Bago lang eh. Practice pa lang. Tubig. Rogelio mamaya. Hindi ako marunong. Rogelio Flores. Pangalan ng tatay ko. Parang tatay kita kasi si Rogelio Flores din ang tatay ko. Okay. Same pangalan. Same kayo ng pangalan. Rogelio Flores. Senior. Kaso lang nasa heaven na. Heaven na siya. Ano, tinamaan ng kidlat. Tinamaan siya ng kidlat. Kidlat lang, walang ganti. If you're happy and you know it, clap your hands.
Okay lang. Tatay Rogelio, okay lang. So, patambay-tambay, oh. Nagbibinta ako ng oling, gasolina. Ayan, dito kami sinaan. Gilid ng daan. Excuse me. Thanks, God. Kaya may alis ako. Aalis ako mamaya. Morning, Masalba. Masalba. Morning. Okay. Ano, tamsak naman. Hindi ko kabalo. Hindi ko kabalo magkanto sa balaya.
10:30 lang ako. Kaya babayad ko dun sa dongganon ko. I'm leaving. Bayad muna ako ng dongganon. Bye. Thank you for watching.